Okay, kumusta mga amigo, mga kaila? Shout out sa tanang mga followers diha nga nagka-online. Kini na usab ang alagad sa Dios nga magapaambit kaninyo sa mga pulong niya nga nasulat gayod sa balaang kasulatan. Giilan nako nga ang balaang Espiritu Santo mo'y pinakamaayong magtutudlo. Gamiton niya kung baba aron magapanulti kini sa mga pulong sa kamatuoran nga nasulat gayod diha sa balaang kasulatan. Karon mga kaigsunan, akong ipambit kaninyo kining ang pulong. So, atong basahon sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong kauban sa Dios ug Dios ang pulong. Kinsa ang kauban sa Dios sa sinugdanan? Klaro kay migsuon sa nasulat ang pulong. Dili usa nato ibutang ang atong Ginoong Hesus diha mga igsoon. Kay kung ibutang nato ang atong Ginoong Hesus, nagpasabot ka na nga wala ta magtuon pagayo sa gitawag og time element. Okay? So ang kauban sa Dios sa sinugdanan ang iyahang pulong. Ang pulong dili bulag nga nilalang sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Dios, dili Dios nga pulong. Okay? So kabalo ko sa imong ginahon na karon, may tungod sa Juan 1:1. Atong ipasabot kini mga igsoon. Ang Dios nga dili makita, nadayag ug nailhan pinaagi sa iyahang mga pulong nga manlalalang. Mao nga sa Juan 1:1 sa ikaduhang praise ug ang pulong Dios. Kausa lamang kini gisugutan sa tibok balang kasulatan, nagpasabot kini mga kaigsunan nga dili gayud bulag ang pulong sa Dios. Parehas nimo nako mga igsoon. Ang imong pulong, ang akong pulong, ako kini. Okay? O sa Dios nga bahin, nganong ang pulong Dios tungod kay dili makita ang Dios og nailhan lamang siya pinagi sa iyahang mga pulong. So mo kini ang gitawag og the very own word of God. So ang pulong sa Dios nagpadayag sa iyahang function, isip, gitawag number one, for knowledge. God's eternal plan from eternity to eternity. Ug ang pulong sa Dios nagapadayag nga ingon nga gipamulong niya is spoken word. Ug ang pulong sa Dios mao kini ang gahom sa paglalang, spoken word. Ug ang pulong sa Dios ikatulong pagpadayag mao ang scripture, kasulatan, God's written word ug mao na kini karon ang ato ang gigunitan nga Biblia. So unsa man kining foreknowledge of God or God's master plan from eternity to eternity. According to Psalms 119:89, Your word, O Lord, will last forever. It is eternal in heaven. So matud pa sa Romans 8:29, dinhi nato gikuha ang pulong nga foreknowledge. For whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among brothers. So, matud pa sa Cebuano, kay kadtong mga giilan niya nga daan, gipili usab niya nga daan, aron may sama sa dagway sa iyang anak, aron siya mahimong panganay sa daghan nga mga igsuon. So matud pa sa 1 Peter 1:20, dinhi nato gikuha ang pulong nga foreknowledge. He was foreknown before the foundation of the world, but was made manifest in the last times for your sake. Muna ang foreknowledge mga igsoon, nga sa Binisaya pa, nga sa pagkamatuod, daan ng himbaluan sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan, apan nga gipadayag sa katapusan sa mga panahon tungod kaninyo. Tungod ka na to, mga igsoon. Ug mo nay foreknowledge. Nga matud pa sa Acts 15:8, known to God are all His works from the beginning of the world. So diha na to gikutlo ang gitawag og foreknowledge. So matud pa sa Cebuano, nagaingon ang Ginoo nga nagabuhat ni ining mga butanga sukad pa sa kanhi nga mga katuigan, hingbaluan na sa Dios ang tanan niya nga mga buhat. So mo kini ang
kinaadman sa Dios. Ang iyang mga plano nga diha ng daan gitawag kinig blueprint sa Dios. Matod pa sa Salmo 119:89, sa walay katapusan o Ginoo ang imong pulong anaa sa langit. Okay? So gitawag kinig blueprint, God's blueprint. Matud pa sa Psalms 139:16, you saw me before I was born. The days allotted to me had all been recorded in your book before any of them ever began. So kanang blueprint mga kaigsuonan mahulagway nato kana sa usa ka engineer nga before niya gitukod ang building human na daan sa detalye diha sa iyahang libro. Diha sa iyang libro mga kaigsuonan naa na daan ang kumpletong detalye, ang sukod, ang gahabugon, ang kadak-on, ang plano sa salog, sa bungbong, sa atop ug sa mga kwarto. So ingon ana ang gitawag og blueprint ug labaw paniini ang Dios nga atong gilagaran, duna siya kinaadban nga ang tanang mga panghitabo naa nang daan sa iyahang mga pulong sa wala pa kini himua. So matod pa sa Cebuano sa Salmo 139:16, sa wala pa mahingpit ang lawas ko, nakita na sa imong mga mata, ug diha sa imong basahon, nahasulat na ang tanan. Bisan pa nga gani ang mga adlaw nga nagtudlo alang kanako, sa diha nga wala pa'y miabot kanila. Naanang daan, mga igsoon. So, matod pa sa Isaias 46:10, nga nagapasundayag sa katapusan gikan sa sinugdan o gikan sa karaang mga panahon, mga butang nga wala pa mahimo, nga nagaingon ang akong mga plano magapadayon og himuon ko ang tanan ko nga gikahimutan. Meaning to say, ang pulong sa Dios nadayag ingon nga kinaadman og blueprint. Okay? So kita man usab diha ng daan ay balubo mo mga igsoon nga kung sakop ka karon sa tinuod nga iglesia kanang tinukod ni Kristo, dili tong iglesia nga mga tinukod lamang sa tao. Kung tinuod ka nga luwas, tinuod ka nga born again, kay baluba ka. Nag-exist na usab kitang daan diha sa foreknowledge o God's blueprint, plano sa Dios. Unsay giingon sa Episo 1:4, ingon nga siya nagpili kanato diha kaniya sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan, aron kita mahimong balaan og walay kasaway sa iyahang atubangan. Oh, dili na individual mga kaigsunan, kundi ang gipasabot ana ang lawas ni Kristo ang iglesia. Sumatod pa sa Jeremias, klaro kayo, sa wala pa ikaw buhatan nako diha sa tiyan na ila ko na ikaw, og sa wala pa ikaw mugula sa taguangkan gibalaan ko na ikaw, gitudlo ko ikaw nga manalagna alang sa mga nasod. Oh, klaro kayo mga igsoon, no? So atong nasabtan karon nga ang mga nagapanghitabo kaniadto kagahapon sa sinugdanan karon og sa umalabot, ang mga propita, ang Ginoong Hesukristo, ang iglesia, ang mga alagad, kita karon ug ang mga makabig pa sa umalabot daan ng diha sa plano sa Dios. In the foreknowledge of God, in God's blueprint sa iyahang kinaadman. So ikaduha nga function sa pulong sa Dios nga mao ato ang uluhan karon, pulong sa Dios, gitawag usab kini og spoken word. Matud pa sa Salmo 33:6, pinaagi sa imong pulong, pinaagi sa pulong sa Ginoo, nabuhat ang mga langit ug ang tanan nga mga panon nila, pinaagi sa iyang gininhawa sa iyang baba. Of course, ang mga butang gibuhat pinaagi sa pulong. O nganong dunay gininhawa, unsaon man nimo pagpamulong wala kay gininhawa. O muna magsoon kauban gayod ang pulong og ginhawa. Munang ang tanang mga butang nabuhat gyud pinaagi sa pulong. So God used His word to create everything. So John 1:3, and with this word,
So tanawag maigsoon sa John 1:3, and with this word God created all things, nothing was made without the word. Everything that was created by the word. So nag-coincide kini siya sa Psalms 33 verse 6 o Genesis 1:3 to 29. Mao kini ang gahom sa Dios pinaagi sa iyang pagpamulong. Miingon lamang siya og nabuhat ang tanang mga butang. Sumala sa Genesis 1:3 hangtod sa 29. Okay? So karon mga kaigsuonan, akong lakbitan gamay, balikan gamay ang Juan 1:3. Tungod kay diha sa inyohang mga translation karon, sa kadaghanang translation apil na ang imong binisaya, ang giingon diha, ang tanang mga butang gihimo pinaagi kaniya. Ang pulong kaniya mga igsoon sa mga translation karon, naghisgot ka nag-personal pronoun. So dakong problema mga kaigsuonan tungod kay ang contemporary English version ra ang naghubad sa hubad nga nag-ingon pulong. So karon kung wise ka o honest ka sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, insakto kining pagkahubad kining giingon nga gihimo ang tanang butang pinagi sa pulong. Dili insakto ang paghubad nga gamiton ang niya, kaniya. Nganong miingon man ko nga dili insakto? Tungod kay hingsukwahi kana niining duha ka ebidensya. Ang Salmo 33:6, ang tanang mga butang gihimo pinaagi sa pulong. Ang Genesis 1:3 hangtod sa 29, klaro kayo nga gihimo ang tanang mga butang pinaagi sa pagpamulong sa Dios sa iyahang kaugalingong pulong. So sayop ang translator, dili na sayop ang Biblia migsoon, nasayop ang daghang translator sa ilahang pag-translate sa Juan 1:3 nga gamit ang niya, personal pronoun. So ang insaktong translation mga kaigsunan kung anista og nagtuon ta pag-ayo sa pulong sa Dios, mao nga gibuhat sa Dios ang tanang mga butang pinaagi sa pulong. Okay? So hinaot nga doon natay nakatunan. So karon ikatulong pagpadayag o function sa mga kaugalingong pulong sa Dios mo kining gitawag og scripture. Kasulatan matud pa diha sa King James Version sa 2 Timothy 3:16, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. So nagpasabot kini mga igsoon nga dili ta ang ngayan masuko kung maigo ta og mga pulong sa Dios. Kay kung maigo ta, makoreksyonan ta, mo kini ang pagkamatarong. Unya ang pulong sa Dios doktrina. Dunay ubang mga kaigsuonan nato nga allergy og magisgotag doktrina. So ang pulong doktrina transliteration na gikan sa pulong nga doctrine. Ang uban aning pagkahubad teaching, pagpanudlo. O mo na sa binisaya, no? Nga ang tibuok nga kasulatan gibugna sa Dios, gituga ubang mga hubad ug may kapuslanan usab alang sa pagpanudlo, sa pagbadlong, sa pagsaway, pagmatuto sa pagkamatarong. Kung gusto kang mahimong matarong, din pagpasaway, pagpatudlo, pagpabadlong sa pulong sa Ginoo. So ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan, ang kasulatan, hait pa kini kaysa espada nga duhay sulab, mudulot kini sa kinauyukan sa atong kinabuhi o sama kini sa kalayo nga magaot-ot. Okay, sama usab kini sa maso nga pipion ang mga maot natong kinabuhi. Ang mga hait natong kinabuhi, pipion niya. So kining Biblia nga gigunit-gunita nato mao rin ni gitawag og sa original nga pagkapulong Biblion
nga ang buot ipasabot book o books. So kining Biblia mga kaigsuonan, book o books, kay dinhi sulod niini number 1, naadri ang book of laws, old laws, si Moises igsoon. Book of old laws by Moses and history. Sultihan ta mo igsoon, wala nay pinaka nindot nga history kining Biblia, no? Ang uban mangita paglaing history book, kung magisgot ganitag pang Ginoo, panglangit, pang espiritual, ang Biblia lamang mga kaigsunan. Number 2, kining gitawag og Book of Prophecies. So naa diha tanan ang mga kanang Book of Prophecies mga kaigsunan mo kana ang mga gipasulat na daan sa Ginoo nga wa pa nahitabo. Mahitabo sa unahan og doon na po'y ubang nagapanghitabo na. Muna'y prophecy. So number 3, gitawag kinig Book of Hymns and Proverbs na diha ang mga awit og mga panultihon na sa Biblia migson pertininduta. Number 4, Book of Christ Commandments. Muna importante kay dunay Book of Law by Moses ug dunay my commandments ingon si Jesus Christ. If you love me, keep my commandments. Kinahanglan na mahibalo ta unsay mga commandments ni Kristo sa atong panahon karon. Kay ang Dios nakigsulti sa una sa karang panahon pinagi sa mga propeta. Apan sa atong panahon karon ang Dios nakigsulti pinagi anak. So dapat kahibalotag unsay mga kasuguan ni Kristo kay nga angay natong sundon karon. Og Book of the Gospel, unsa man ang gospel? Gospel of the Kingdom. Mao na ang pirmiro og katapusang wali. Mahibaw-an na to na diha sa mga gipanulti sa atong Ginoo. Ug naa po diri ang Book of Acts, mga kasaysayan sa mga buhat sa mga apostoles, ug diha sa Bag-ong Testamento, mga kasaysayan ug mga sulat sa mga local churches na diha mga kaigsunan sa atong gitawag Bible. Ug ang ikapito, Book of Revelation. Mo kini ang bag-ong mga pagpadayag alang sumalabot sa unahan. So manggialamon gayud ang tao kapag tun-an niya pag-ayo ang Biblia. So, una, nganong gituga kini mga kaigsunan? For us to believe. Aron insakto ang atong pagtuo. Ingon sa John 20:31, but these are written that you may believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing you may have life in His name. Nganong gisulat ni aron mutuo ta. Ebidensya, no? Resibo, no? Aron kita mutuo, no? Muna ang gihisgutan sa Biblia. Kini gisulat aron kita mutuo. No? Kini dunay kaubang saksi. Hinumdumin niyo migsoon nga ang mga nasulat sa daang tugon landong. Og ang mga gisulat sa bagong tugon mao ang realidad. So, kung gusto kang magsusi sa balaang kasulatan, dunag yun ni kauban, no? Kung gisulti sa New Testament, gipadayag ni sa Old. Unsay giingon sa Isaias 34:16, susihan ninyo gikan sa basahon sa Ginoo ug basaha, walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyahang kauban. Dunay kauban migson, kay ang akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Dunay mga grupo sa relihiyon nga nag-angkon nga sila gyud kunoy gahimo sa Biblia. Hello. Ang Dios mga kaigsuonan maoy ga-preserve sa Biblia. Kung gigamit ka man, it doesn't matter, gigamit ka lang. Dili para sa imong kaugalingong grupo, ang Biblia alang sa tanan. Ang tinuod ana, ang Dios mo'y ga-preserve sa iyahang pulong. Unsa may giingon? Giputli kini sa makapito, no? Salmo 12:6-7. Ang mga pulong sa Ginoo maoy mga pulong nga putli. Ingon sa salapi nga inulay diha sa hasuhasan sa ibabaw sa yuta, giulay sa nakapito kapilo. Ikaw o Ginoo ang magabantay kanila. Pagabantayan mo sila sa walay katapusan gikan niining kaliwatana. Kadtong nang hambog diha nga sila'y tag-iya sa Bible, maulaw ta. No? Ang Dios mo'y ga-preserve aning Bible
o giulay niya 7 ka pilo. O kinahanglan nga duna tay ebidensya sa ato ang mga gitudlo igsoon. So 3, 7, no? Ang God's number 3, 7. So kung dunay 7 kapag pamatuod, mao kana ang pinakaligdong o pinakalig-on nga ebidensya mga kaigsuonan, no? Tanaw na to og 7 ba ni. So angay nato kining pamation og dawaton, no? Ezekiel 3:10 labot pa siya miingon kanako, anak sa tawo, ang tanan ko nga mga pulong nga akong isulti kanimo dawata sa imong kasing-kasing og pamatia sa imong igdulongog. So dili lamang alang sa pipila ka mga reliyon o grupo. Ang Biblia, ang kasulatan alang sa tanang tawo nga nahimugso sa kalibutan, dili siya giangkon og usa ka grupo. Mao na ang tinuod maigsoon. Ug mao kini basihanan sa kamatuoran bisag unsa pang reliyosong grupo ang imong gibarugan. Meaning to say, kung wala mo sibo sa mga nakasulat sa Biblia ang imuhang mga ginabuhat o imuhang practices o inyuhang mga pagtulo na nagpasabot nga dili ka na mao ang grupo nga iya sa Dios. So ang pulong sa Dios, number 6, nagpamatuod kini sa kinabuhing dayon. Ingon sa Juan 5:39, kamo nagasusi sa mga kasulatan tungod kay kamo na nagunahuna nga diha kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan og kini sila mao ang magapamatuod kanako. So kini diay pulong magsuon nga atong basahon, atong susihon, atong tun-an pamalandungan, nindot di ay kayo ni kay nagdala ni kinabuhi. Kay dinhi man gud nato mailhan ang Dios, dinhi nato mailhan si Kristo nga mo'y atong manluluwas. Kung walay pulong mga kaigsunan, unsaon man nimo pagkabaton og tinuod nga pagtuo. So kining pulong sa Dios mao kini ang elemento kini alang sa pagkinabuhing balaan. Sumatod pa sa Juan 15:3, nangahinlo na kamo pinagi sa akong mga pulong nga akong gipanulti. So efektibo kaayo ang pulong sa Dios nga iyahang gipamulong ug iyahang gipasulat aron atong mabasa. Sa Juan 17:17, balaanon mo sila sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. So daghang nag-ingon nga nganong mutuo man mo anang Bible nga sinulat ra man nagtawo. Sultihan ta kay igsoon kung itik mo ipasulaton, dili ka kasabot ug di ka kabasa. Mureklamo man gani ta og hatagan tag resita sa doktor, mingon din tag unsa maning agi sa doktor, mura mag-agi og manok, wiris-wiris. So mingon ka karon nga di ta motuo kay ang Biblia gisulat rag tao. Kinsa may gusto nimong pasulaton? Manok aron makasabot ka? Gisulat nig tao mga igsoon aron ang tao makasabot. Mao na nga sayop kanang prinsipyo nga di siya motuo kay tao ang gasulat. Sultihan ta kay igsoon ang Dios original mo'y gasulat sa iyahang mga pulong ug iyahang gipasulat pud sa mga tao. Ug ang mga taong gasulat niini dili sa iyang kaugalingong pagbulutan kundi minanduan sa gahom sa balang Espiritu Santo. Muna nga ang tanang magbasa niini makabaton og kamatuoran sa kinabuhi, makabaton og kausaban kay gamahanan ang pulong sa Dios. Epektibo siya mga igsoon. Way laing makahimo natong matarong og balaan pulong sa Dios. Dili mamatay sa ang tao aron mahimong santos. Sayop na igsoon. Ang tao magtuon sa pulong sa Dios magkinabuhi aron mahimong balaan. Dili kay mamatay usa. Sugo sa Dios na. Pagbalaan kamo kay ako balaan man. So asa makaplagan? Dinhi lamang sa pulong. Busa. Akong isulti ninyo mga kaigsuonan, no? Ato ang tun-an pag-ayo ang pulong sa Dios. No? Ingon dire, busa ayaw ibulag ang pulong basahaton pamalandungi og ikinabuhi kini mga igsoon.
So nining taknaa dalaygon ang Dios nga mo'y naghatag natog higayonan. Kabalo ko nga dili kay kumay mo balak mugaray sa akong pagpamulong, pero kung interesado ka sa kamaturan, tataw kayo ang mga balaang kasulatan. O kung doon na kay mga pangutana, comment down below. O paki-subscribe na lang po digsoon sa atong YouTube channel. O paki-share na lang po. So kining alagad sa Ginoo magaingon kaninyo. Shalom. God bless you. Daghan pang mga kauban ni Nigsoon. So, God bless you all.